guys, live karon diri sa Barangay Buhisan. Landslide. At tangay pa nagtubig. Ay, gapin sa santo. Wala trabaho no, kay mo pagtabang dre. Landslide sa Buhisan. Live karon diri guys sa Barangay Buhisan. Yo. Ay, nagpalawar, putok taray. Trabulo guys. Try mo pa sa side lang mo. Agay. Agay. Ano ba? Abi daw pre. Antay daw pre. Ano yung sitwasyon diri sa Barangay Buhisan, no? Baw karon, live ta karon diri sa Barangay Buhisan, Sitio Dam. Mao diri nag-landslide din guys. Ang takna sa Buntagon, Luzon sa Mindanao. So ini karon no, naglakaw ang mga tao guys, no. Nasudlan diri karon ang grabe ang landslide. So ta karon diri sa Barangay Buhisan.